kita dali diretso. Barangay Lupa, tanah memotong ta. Pamutong diri guys, kay way mga tao, tanah ba ni ko maulit. Maligtas atong agi guys kay wala man diring mga tagbalay. Di ta kapamutong sa atong kabutungan. Atong apason sila sa baliang na. So tinawag na gini guys, na nagito na sila diri sa ato Bukid. A few moments later.